So yun. Hi mga katamsi! So kumusta ang mga kamaritis na tadira ron? Kumusta ang mga baba? Okay pa ba? Magluto day ko karon og usa ka buok alimango kuha ni sa ako ang brother nga si Cookie Vlog. So first of all guys, ako sa siya gipabukalan kay para medyo maluto-luto pod siya ba. So mao na niya ang mga ingredients guys, dili na ako isa-isahon og isulti kay inyo namang nakita sa video. Pagkaluto sa limango, so nagisa dayon ko kay para makakauna ta ba, para madali tagluto ba, makakauna ta dayon kay medyo gutom-gutom medyo ta. Tiguna na ko dira ang bombay, ahos at saka silispada. Butangan ako gamay og silispada guys kay para lami-lami pud siya ba nga halang-halang. Mao na siya, so gigisa-gisa lang nako na siya dira pagkahuman. Gibutangan dayon nako siya og patis gamay or daghan ba na. Then pagkahuman ukay-ukayon, then butangan dayon ako siya og ketchup. Naglisod pa jud ko dira sa kalisod sa ketchup kay dugay kayo siya ni awas ba, ni gawas. So nagpa-chusi-chusi pa kanuha yung ketchup ba. Then gimikos-mikos usana nato dira para ma-mix pud siya tarong ba. Sapaon ta murod. Pagkaman butangan dayon ako siya og kanang tubig gamay. Para na po siya sabaw gamay, di ba? Lami mo pud ang sabaw. Ibag-bahog nimo og kanon. Di pagkaman na mga katamsi, gibutangan dayon ako siya oyster sauce. Bakin naman oyster sauce. Dili jud siya mabuwag mga katamsi kung magluto ko mga ingana ba. Ako jud siya butangan og oyster sauce mga katamsi kay lami pa ya. Di pagkaman gibutangan ako siya og sugar nga kunti-kunti lang. Then di jud ni mawala ang magic syrup. Sa magic syrup doon mo malalasap ang tunay na sarap. Charis! Then pagkaman mga katamsi, this is it guys. So yummers! O diba, ako sa siya gikuan dira gipabukalan gamay-gamay kay para mukuan pa ang iyang sauce bang iyang timpla mukuan sa alimango. Then pagkaman ana, ako po na siya baliktad kay para ang sa pikas makuanan po og sauce, diba? Og diri na lang kutog, mahal ko kayo, bisag tambok ko pero lamiun man.